Og karon, mga higala, niya ang sumpay ning bag-otang sugilanon. Awit sa Lilo. Salamat. Makapahuway na ko sa dayon. Lola, unsa gud taon ang gipanulti nimo? Oh, Lola, kalain ko daan na, Lola. Eh, ikaw na lang ang akong gipaabot. Oh. Aron mamatay na ko. Lola, ikaw. Lola, ay ko pagsultig sa maana. Niya na noon ko. Kami si Tio Natong. Wa ko magkumidya nimo, Marlon. Oh. Ikaw na lang lagi ang akong gipaabot. Gikapoy na ko sa pagsigi o pagkabuhi. Usa ka katos na ang akong edad. O panahon na nga mupahuway ko. Lola, ay lagi pagsultig sa maana. Kalagsik pa nimo, Lola. Ah, ayaw pagbuot. Kay ang kamatayon, nagpaabot na kadako. Eh, may ibilin ko nimo. Oh, usa? Unsa man na, Lola? Kanang imong bansil? Dili, oy, amaw. Kini, kining akong kwintas. Eh, eh, eh. Oh, uy, di ko musulo ba ng imong kwintas nga dunay bitay nga tipay, Lola, uy. Eh, ayaw na pagbalibari. Kay mao ka na'y mousab sa dagan sa imong kinabuhi. Og isaad nako nga dili na nimo ibuwag sa imong lawas. Oh, ha? Pero, Lola, mura mo kog buang tao na na, Lola, uy. Lalaki ko niya magsigi kog sulob anang kwintas nga dunay tipay. Kinahanglang isaad na nimo nako. Aron dili magkondenar ang akong kag. Ug balikon ta ka dinhi. Aha? Oy, oy, ayaw sa ba na, Lola, oy. Eh, naibawag yun ka nga, mahadlok kog multo, Lola. Aw. Kung dili ka gusto nga multuhon nako, ayaw gud ibuwag ka ng maong kabilin diha sa imong lawas. Lola, sa doy. Nganong ka na magyud, nganong ka na magyung kinaso ng imong ibili na ako, Lola? Basta, pamati. Gibantayan ko ka na sa tibuok kong kinabuhi. Og imong misyon nga makit-an og balik ang pares ni anang maong tipay. Ha? Uy, Lola sa doy. Kadako anang dagat, Lola niya. Unsa man ako pag ila ang pares anang maong tipay? Nga, dugay naman kain na nimo nga gikwintas. Imo na ka ng problema. Oh, Isulob ka na. oh, ha? Isulob yun? Dili ba mahimog ako na lang ning isuod sa akong bulsa, Lola? Marlon, ibutang kini sa imong utok. Ang pikas pares ni anang maong tipay. Tua sa imong amahan. Ug kung makita nimo ang imong amahan, makitaan usab ni anang maong tipay ang iyang pikas bahin. Lola, ika. Ah, miabot ng panahon. Miabot na. Matog na ko. Ah, biyain ako. Lola, ika, kining. Ay, sige na. Bakit una ko nga imong isulob ka ng maong tipay? Oo, oh, oh, lagi, Lola. Niya. Oh, nana. Nasulob na nako. Kana. Ay, kagaan sa akong gipati. Nga wa na sa akong liog kanang maong tipay. Lakaw na. Kay matuog na ko. Sige, paway na, Lola. Oh, amo din giayo ang atong payag. O kung maayo na ni, kuhaon ka na mo din ha, Lola? Ha? Lola? Uy, hagok naman. Natuog naman din eh. Sige, Lola. Adto na ko ha. Tio! Oh, Yo, natong! oh, Nakita na gina ko sa Lola Ika. aw mayo noon. Dali, dali, tabay kong tapak ining ning atong atop. Atong butangan ining nipa. Paagkad na ni kay Aaron, makuha na to si Lula Ika. O, Tio, dali ra na, oy. Ako ikat-kat sa ibabaw. Ikaw itunol sa nipa. Yes! Yoo! Ha! Humanagid ang atong payag. Di na ta mauwanan ini. Woo! Kanindot na, oh. Kitsa man nihagok. Uy. Lain ko nimo, Tiyo. Mihagok naman ka diha. Ay, di pa man ko katugo na eh. Oh, uy, hala. Unsa man nun? Music? Hala, Tiyo. Dunay disco. Mang disco ta. Our hero claims a warrior's heart. Sorry na lang ka, Tiyo. Ako'y unang makapang chicks kay tugtog man ka. Kuyawa din sa mong lugar, oy. Saba naman dahil din eh. Lahi man sa unang panahon nga bata pa ko. Kinanaas lagi sa dagat ang akong mabati. Oh, uy, na may babae sa daplin sa baybayon. Puti ug taas ang iyang sinina. Hala, kagwapa niya. Huh? Miss, kinsa man ka? Ah, Miss, Miss, ay kadlok na ko. Ako di is Marlon. Naa nga mong payag diya sa may suba dool. Oh, ikaw? Oo, oo, ako si Marlon. Nakaila ka sa kungan? Ha? Ikaw di ay. Uy, Miss, ay, ay, ay pagkatras. Mabasa na ka, oh. Lawom na ba ng dapitas dagat diha? Miss. Ikaw. Miss, ako lagi. Ayaw lang pagkatras. Ako sa man. Tumao ka mo lang, oy. Ha, Miss? Ha? Oh, Miss! Miss! Pwede lang! Hoy! Uy! Lo! Nawagtang mo siya. La! Wa na siya mutunga. Miss! Uy, dili ni mahimo. Ako siyang tabangan. Dup! Dup! Ah! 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 Ay, naman to siya. Dup! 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 Ah! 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 Wa na gyud siya. Wa na gyud. Hay naman to. Akong salmon pag-usap. Dup! Ah! Ah! Oh! Oh! Ah! Wa na gyud ang babae. Wa na. Nalumos na gyud tingali itong bayana. Agoy. Ako magkahimo pasanginlan nga mo'y naglumos niya. Ay, di ni mahimo eh. Kilala makabiya ko ning dapita. Dali na ko. Ah! Oh! Magdali ko pa ulis bay. Samtang mo pa'y nakakita na ako din eh. Magdali ko. Salamat. Salamat nga mingaw tong akong giagian. Ug wa ko'y nasugatang tao. Maayo lang unta kung way nakakita na ako og sa babae nga nagsulti. Kapuya. Mag-ilis una ko ug matugay ko. Bahala nagbasa ang akong buhok. Oy, Marlon. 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 Ay! Ah! Ah! Uy! Tiyo! Ikaw man din eh. Unsa may tuyo nimo? Uy, amo. Manong niya mga matuog sa duol sa abuhan. Tugnaw man gud kay gabi tiyo. Nya basa man ko. Ganong basa masab ka. Ah, ha? Oh, kuan, kining basa ko kay kay oo, nagulan, naguwan gabi. Mao to nga moadto ta kog diskuan. Niya nasugatan kog uwan. Mao nga mibalik lang ko sa agi. Mao tong basa ko. Ah, mao ba? Hmm. Tuod, ato nang kuhaon si Lula Ika. Oh, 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 sige sige. Ah, kuan tiyo. Wa ba'y mga tao nga miani dinhi ganina sa sa diyang natuog pa ko? Wow, eh. Nahabangon na diha, eh. Pangita tagpamahaw. Pagkahuman, atong adtoon si Lula Ika. Oy, hala. Buhi pa di ay ko. Buhi pa ka Lula oy. Lula, kumusta? Oy, kinsa man kang pagkatao. Ako ni Lula, oy. Sinatong. Igagaw ni Simeon. Simeon? Ako man ang anak si Simeon. Mao na. Paryente ta. Kalimot ka nga ako may suguon mo permi pagpalit og tabako sa una. Oy, natong, ikaw na. Kabati na gud nimog naong. Niyate na inuori ron. Bati na di kog naong karon. Kumusta naman ka? Tao-tao lang gyapon, Lula. Tao lang gyapon taon. Og nialagi mi si Marlon, Lula, kaya amo kang kuhaon. Dadon ka na mo sa atong payag. Payag? Aw, oo, oo, sa akong payag. Sige, mupauli ko sa payag. Aron na adto ko mamatay. Naunsa man ka Lula oy. Gahapon pa gyud ka sige sukutan ng patay. Buhi pa ka Lula oy. Pangadlaw! Oh, Ah, uy. Kinsa man ni mga tawana? Kabangis bag mga naong ini. Usay ato ninyo. May gipangita mi? Oh, patay. Usay patay, Marlon. Ah, ha? Mga kaigsuonan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono bugkasikas, Alduin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama.